Kung aduna ko may mga Biblia, atong abrihan sa 1 Peter verse 3. 1 Peter verse 3. Let us give thanks to the God and Father of our Lord Jesus Christ. Because of His great mercy, He gave us new life by raising Jesus Christ from death. This fills us with a living hope. Ang Ginoo magapanalangin sa akong gibasa. Mayong, saan eh? Mayong Easter dia. Salamat kayo, og dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Thank you kayo sa ato ang leader. Thank you sa ato ang scripture reader. Nagbasa sa ato ang scripture. O thank you kayo sa nag-lead na to praise and worship. Grabe bigyan ni effort ni Charis no, nakasabay miga bi pag-uli na ko, gikan kog maragang. Pagkaulan na yun, amin ako kinsa tong na ay nagsakay motor ba nga puno po sila niya kanang ulan. Yan ay bata dito sa luyo, gitaguan lang. Grabing effort. Pero ano nga, ang Ginoo balos niya na, ihatag na sa Ginoo imong gi-desire. Pero ingon siya, tanawa, ang sagimo sa Ginoo, basta magpagamit lagi gyud halin ka ayong baligya niya, bisan pag tingkuan, binignit. No? So, thank you kayo. I know nga, once magpagamit kita para gidya sa buluhaton, mauna ang usa ka mga butang usab ang touch nato sa favor sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Mukanta, abin ako na ay mukanta o gitu. Mao ba na? No? Gitunod sa lubong. Habi gito, horror. Salamat kayo kay bisan tuod tumiaging Biyernes. Nadayon bang Biyernes Santo? Wala man ta celebrate ni Ana. Wala tay city palabras nga ginahimo. Pero always nag-city palabras ang atong kasing-kasing. Always ta nagsaulog. Di lang kay tinuod nga pagsaulog o paghinumdum, kundili sa matagutlo sa tanag panahon sa atong kinabuhi, atong gisaulog, atong ginumduman ang dakong gugma sa Ginoo nga iyang gihimo para sa atong matag-usa ka mga kinabuhi. So niini nga kabuntagon karon, dadon ko kamo sa tima nga nagaingon, paglaom sa pagkabanhaw sa Ginoo. So aduna tay paglaom, pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoo Jesucristo, aduna tay paglaom. Kay kun ang atong Ginoo wala pa nabanhaw, useless lang kaayo gyud ang atong pag-anhi dire. Kay wala raman daay tay mapaabot. Wala tay mapala. Pero kay diha sa 1 Peter chapter 1 verse 3, ingon pa nga magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoo Jesucristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa iyang pagkabanhaw kang Jesucristo nga naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarong. So tungod sa pagkabanhaw ni Jesucristo, tungod kay unang-una nakabalota nga tungod sa iyang paghigugma diri sa matag usa kanato nga iya nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ingon pakin sa tong mutuog musalig nga kaniya dili mamatay kun dili adunay kinabuhing dayon. Dili buot sabton nga kining lawasa di na ni mamatay. Kay kining lawas nga atong gipahimuslan karon mao maning lawas nga dili po dawatos langit. Na kuara nato so di ra po siguro ta mag-uol og kining lawasa. Adi serta mo adto gud sa second step, ano? Kining di ni madawat dito sa langit.
Kung gusto man tayo nga mo yung magsulod yun sa langit, kini mo dugta sa ni. Ang giingon diya nga dili mamatay, karang giisgutan nato, dili mamatay sa ato nga espirituhanon nga bahin. No? Ang atong espiritu ba? Kay kung mamatay ka nga nasa pagtuo diya sa Ginoo, mamatay kini atong lawas mauli man ni sa abog, pero ang atong espiritu buhi mao ni makigkauban diha sa Ginoo. Pero katong wala namatay nga walay pagpangalagad sa Ginoo, bisag namatay nga hubog unya butangan pod for to me to live is Christ and to die is gain. Pildi na gani kadaan. No di ba? Ya butangan break, rest in peace. Dili jud na pero di mata may pag di na dapat. Di gyud na ka kung mamatay ka nga wala sa imong pagtuo diha sa Ginoo, wala gyud rest in peace mahitabo nimo. Uyon mo na? Unsa man pagka rest in peace nga mao manay pinaka kuan hinuon kaayo pinaka pait nga kinabuhi. Kay mao na ang imong ikaduhang kamatayon, lake of fire. Adto ka dito ibutang. Pero mamatay ka nga naa sa pag-alagad sa Ginoo, mo na nga ang ato kining lawasa mawala kuan man gyud ni kay di man ni kasulod, di man ni madawat sa langit kundi ang ato mang espiritu may iyang dawaton. Mao nga kini untang butang nga dawaton sa Ginoo monta ni atong atimanon. Pero ang ato nang giatiman katong pagkaon ra gwate. Lipstick, marag bunot, lipstickan, kilayan, pabulawan, no, pabulaw, pagkanog tarong, no, vitamins. Pero ang kalag nga maoy mo atubang dito sa Ginoo anagi malnourished. Katuan mo anang kana bitang tao nga kulang bitang vitamins, dugos mo na siya ka lakaw. Mo nang hiday kay gilakuan. Laba siguro may mga vitamins mo na sige mo kalit. Joke. Joke, grabe tao. Ay, pero pwede rin po nag-itinood. No? Tarawan ng mga uptake. Basta makatamar mo sa bitron. Grabe, lagsik. Lagsik kayo. No? Lagsik kayo, girl. Kanang vitamins, bitaw ka. Pag vitamins, God. Han ka matulog, abtikay ka maglihok-lihok. No? Abtikay ka. Kang kay kag kanang makuan ba kanang matrabaho. No? Daghang kay matrabaho. Ba, si Tata Marisa ganap sa kaasa lang na siya maabot. No? Supplier og mga kuan ba pwede na ko di maglungag di magkuan kay una anak aton mo na kog nagdaot bitaw. Di uli na ko kislakaw ana ko kanon kay kugihan man nanay rasyon. So, yun ana. Di ba tan-awan ng mga nagluya. Kanang nanghupong. Luyaon magina siya. Nana dugay kay nayatuon. Dugay kayo. Dugay kay makalihok. Unay mga walay vitamins. So, mao nang naa nga ang gusto sa Ginoo may balaan nato ba? Nga sa ato day pag-alaga sa Ginoo aduna tay di ay buhi nga paglaom. Aduna sa tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay kung wala pa na banhaw ang atong Ginoo, wala pa nagpamatuod ang Biblia nga ang atong Ginoo na banhaw, ay magbulag ta sig ani-ani pud uring mo di kasiguruhan. O di ba? Unya uban mayog pamatay siguro kay buhi pa man. No? Pero kung tanaw na to ang Biblia, dili ba ya ang buhi mo naghangyo sa Ginoo nga kuan kanang maluwas balikon, di ba? Ang patay man ihangyo sa Ginoo nga pabalikon. Si Lazarus sa kalibutan kay naa pa siya igsuon nga barumbadong dagko. Ang kuan ba ya? Ang buhi ba ya? Mo ining hangyo. Pero sa ato adire ang buhi mo ining hangyo.
Ang sa to nasayop na minukon eh. Ang di ba ang patay maoy ning hangyo, pero dire ang buhi maoy ning hangyo. So patay ba? Kung ato yung tanawon ang Biblia, pero ato ko pud silang kuanon kay mga suko mo po. Magtanong sa di ko kumawali ana sa radyo. Kay wa na maminaw na ko sunod. Wala mo puros ka maayo sa Ginoo kay mahal kay ana. Panayop na nga di tanak hilabot. Oh. Pero kung sa bagay wala bigo nagi kuan. So, ang patay mao gyud naghangyo. Kay siya may nakasinati og wala poy patay nga ning balik. So kung ang ato pa karon nga kanang i-upgrade ba unta po nato atong pagtuo di sa Ginoo nga dili ta magpabilin anang ingon ana nga pagtuo nga mo man ang uban magsalig kay naa pa bitaw ini kapatay nako naa bitaw kadaghang og naalay daghang pangapi daghan be yung mo yaka og mo angyo maluwas ka nga buyod diha sa naalang gi pangapi na iwi. What yun ay problema? Pero kung iwi ko lang kapi na. Pero ang problema mo ko kung atong tanaw ng sit-up, kung ikaw maoy, katapusang mamatay, walay mampu ni mo. Ikaw na ito sa impirno. Kaya unang nangamatay, giampuan Manila. Nga maluwas, makalukso. Hindi ikaw katapusang mamatay, saan na natin mo? Mingaw kay ka dito. Tuloy kay ka, sagot ka. Niya, kaya di man punta pwede may ako'y una. Okay po mo, may ako'y una. Sa dili dyan. Maunang na nga, pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo, maunay naghatag ka na to o kanang assurance o kanang kasiguruhan. Mauna nga padayon gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang bersikulo nag-ingon, ang mulahutay lang pod. Naog mo sa puton, bitaw ta, ka namang luod ta. Di ba ka namang luod ta, di namang ganta na ganahan mo simba. No? Di ta ganahan mo simba, di na ta ganahan mo payom. Niya. Gusto ta magkita na lang itag bikil. Nga aron nga ang atong pagpangluod. Murag mas strong na yung mga kuan ba? Dili ingon ana. Kinahanglan gyud ay nga. Ang atong pag-alagad sa Ginoo karon tungod sa buhing paglaom, ato gyud ning lahutayon. Kay gitudloan man pud ta sa Biblia, dili ako nagtudlo kun dili diha sa Revelation 2:10 ingon pud siya, "Be thou faithful unto death, and I will give thee the crown of life." Makapadasig ba? Makapadasig gyud kaayo. Lantawa gudron, no? Ang ubang mga tao nga nakasabot, dasig gyud kaayo. Dasig gyud kay maglantaw anang I beat ba na nang tanaw ko sa picture. Look, indutan na kaayo, oy, ikaw nakasabot ka, madasig man ka. Pero katong ikaw, wala kasabot kay na kay personal interest. May inyo juga, kamaot, ana. Nya kita giganahan na kaayo. Mao nang naabitaw, nga sa atong pag-alaga diya sa Ginoo, bahala pag usay mo anhi diri, wala tay kaon, ana agyud ang kadasig ganuman. Nakasabot man gud ta sa atong gibuhat. Kakasabot ta, pertanawan ang uban. Sige ingon, kay mo na si personal interest. Ala, yaw-yaw, kabaguhan. Nihanton, mag-iaway na lang sila. Mag-away na lang, may ganit ta, kaya di ta mag-apil-apil. Kay, kuyog naman ta sa, kinsay kuan, wala man tay kontra. So, ingon niya, anak, tungod sa nindot nga, gipasundayag ba, gipakita sa Ginoo. Kay wala, og ato bitaw una-unaon, usay magpadala din tas atong problema, gay nabalakag yung kumaring ni ning kahimtang karon maring. Unsa naman ni maring? Ngano man nga naa man ka kay pagtuo diha. Samtang naglingkod ka karon. Naa man ka kay pagtuo. Nganong naa man kay kabalaka nga niingon man ang Ginoo itugyan ang tanan nimong kabalaka. Diha sa Ginoo. Kay siya'y muatiman kanato. O, di ba? Tanang kabalaka. Kaya ang Ginoo mo panalangin gyud siya. Muhatag gyud siya sa imong mga gikinahanglan. Mughimo siya og kanang unsay ngalan anak nga milagro.
diha sa atong kinabuhi, sa atong panginahanglanon. Kanang ug sa mabot nato di ta ma-discourage dayon. Bahalag pila to? 280 payhalin maunay wala maniud to. Alupi kang charis. Tawa bisag ana ba kun ato bitan tan-awon, ana nga time maudyo na nga ang matag balay-balay wa dili makumplito ilang kalipay kundi sila kapanit og kamuti inanab kanang gabi kay ting binignit yun na sa ilang balay. No? Ting binignit sa ilang balay. Pero lantawa nalupig ukay. Dako sa galin, kinaldiro. Oh. Mao ba na ang kung tanaw nato, murag makayon ta nga murag sisiw lang kay sabton. Pero nakita man gud sa Ginoo ang imo pod nga tinuoray nga pag-effort para diha sa iyang buluhaton. No? Basta tininuod ang imong pagkuan tanawa. Pag-ingon gani ni Charles gabi nga inana ang kuan sa iyang dili to tinghalin og binignit oy. Dili to tinghalin. Pero unsay gihimo sa Ginoo, it's a miracle. Kay wala ba balay ron nga wa na gani suko na gani uban kay wala pa ulamag kaguran. Sa pud ni uban di pud paulam kaguran. Mo na suko kay wala na himong binignit. Unya kanang di sila ang balay nga dili kay himong binignit panahos binisanto ikam murag yung ikalamatay kun pagbati ba. Kay naanda naman gud. Naman ingon naghang ni yaw-yaw. Sa po nang atong silingan? Silingan man unta, di kayo pahulang kaguran, may lang mga ikasin. Nga no, di po no pahulang kaguran, pahulang magod po ninyo. Tanawa, nahuman lang Birni Santo. Binignit na himo. Paingon na, anak. Unya, dili man gud, kung masabta na to, ang katuyuan sa Ginoo, dili kita bation og kanang kalaay ba? Sa ato nga pagpangabudlay. Tungod kay, nakita ng tanan sa Ginoo. Unya, labot pa ni ana, naghatag siya kanato og buhing paglaom. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo nga atong gialagaran karon, mao na naghatag kanato og dugang pang kadasig ngano nga mopadayon ta sa atong pagsunod nganha kaniya. Aron nga butangan ka og rest in peace. Rest in peace. O tinaon ba na? Wala gyud kay rest di. Mali jud na. Kanang maglanta bitaw ko say bantu ko kay kuan inana magserbisyo. Di sa maragang bisag Katolik na sila. Ma-invite yun na sila pa serbisyo. Na dito rest in peace. Unya pagkahuman apa dito for to me to live is Christ and to die is gain. Naong sa ini sa kamatian ani nabangga pas oy ano man askang ka. Rest for to me to live ang hiingon og for to me to live is Christ and to die is gain si Apostol Paul. Kay tungod nga bisan sa iyahang nga pag-ministry sa iyahang mga missionary journey, di ba? Nakuan man to siya kanang unsay ngalan ana nga gipriso. Daghan siya naagian, pero wala na niya igsapayan. Tungod kay giisip niya nga sa iyang pagtrabaho para sa Ginoo nga ang iyang kamatayon maoy kadaugan. Unya og inatong sitwasyon, hamay rest in peace ana. Hamay hamay makita nato nga mapanindigan niya nga for to me to live is Christ and to die is gain. Nga hingbangga man sa dakong sakinan kay naay nakainom o kwan? Oh, wala na. Kaya si Apostol Paul, gawas guro o atong elder. Kanang kita pa nga nagkapangalagad sa Ginoo, naabtanta na, butangan yun mo, kuan. Rest in peace. At ako, kayo, akong ipatarp. Nga naman yun na, no nga, nga naman yun nang naa nga, wala naman yun naghadlok. Promosyon biya na. Oh, promosyon. Tanawa ko excuse me ha, si Ma'am Lazaraga. Excited na ba siya matransfer yun sa Central? Oh, matransfer. So, excited na kayo siya. Transfer na gani ha?
Naara sentral. Kita ato promosyon. Langit, mura kita mag-inatras. Kung pwede Lord, kinilang akong tapad. Ngay iunag promote ay lang sa ko. Niya, masagot po mo tapad. Nga kanindot ba? O, makuha na nato karon. O guman ko gali karon sa may ina ko nga, doula ko, ina ko, ako nalay unag promote. Pero, saan magino? Saan kayo? Bisan si atong chief elder, di jud po na siya masugot, kay hapit na ba yan human ilang opisina. Mujuti ba? Promotion nga di kita ganahan ba? Pero nabi ang nindot kay abi ninyo nindot jud siguro. Kay ang tuan nabi dito gaunan ato pagkirim balik. Bisag unsa pa niyo kalabing og banag asawa, tan-awa ilang mga asawa namatay. Gibalikan bagod ang bana. Wala na, nindot na kinahimutangan. Apas mo. Di lagi gyapon noy. Saan nato ni pagbalikan? Di lagi good. O sige, ato nang kuanon. Pero niini nga mao nga punto, ang giingon rin sa Ginoo nga naghatag siya og buhi nga paglao mao ang iyang pagkabanhaw. So gusto nang nako nga i-challenge siya sa matag usa kanato, padayon gyud ta sa pag-alagad. Para nga ato ni nga ato ani nga ma-enjoy ta sa gi-promise sa Ginoo nga nha kanato. Sag ma-discourage ka, padayon gyud sa pag-alagad. Mao na ingon bitaw sa awit, bisag walay bugas. Unsa to ka? May man ka ana? Adi ka kabalo? Imo adeno katara walay. Bisag walay piso, esperanza. Dato, bisag walay bugas, mo simba. Marana natoy kanta na. Diyan, sunod nga mga butang. Ang Ginoo naghatag kanato og unsa toy present tense, past tense, dayon future tense, no? Pero di ta sa future tense, ato tas future hope. Parang katibay oy, no? Nindot kayo nga naman. Ang Ginoo naghatag kanato og ingon pa diha sa kung tan-aw nato diha sa Jeremiah chapter 29:11. Siya ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Paghimo kaninyo mauswagon inay malaot. Sa paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. No? Naman gyud tay mga pangandoy. Ug naapoy wala nato gipangandoy nga nakita pud sa Ginoo nga ug maabot na ninyo malipay mo. Malipay ta. No di ba? Malipay ta. Nindute kayo ang gisaad sa Ginoo. May man ni nga ato kanong maminaw bitaw ta din ato bitaw gyud nga ibutang gyud sa ato ang mga alimpatakan. Dili bitaw kay naglingkod ta di nag kung anon karon mo palit pa jud ko anig sa to akong adtuon. Daghan kay ta gihuna-huna. Mao na nga dili gyud makatuhop ang pulong sa Ginoo. Pero niini nga samtang naglingkod ka, imong gipaminaw ang giingon sa Jeremiah chapter 29 verse 11 nga giingnan kas Ginoo nga ako lamang ang nasayod sa akong laraw alang kaninyo. Kamo na ba nang lingkod tanan? Ingginan mo sa Ginoo. Kibara? Oh, mina mo sa giingos Ginoo. Kay kaninyo god. Posible gani ko labot ani kay kaninyo man pero alang ni kanaton tanan. Unsa giingon niya? Sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot. May nga mauswagon man dai nang gisgutan diha ngano nga murag lisod man ko. Ngano man apiki man ko. Wala ba puta naglisod og ginhawa. Ato maghuna-huna basta maglisod og kwarta. Aman mo maglisod og kwarta, maglisod og ginhawa. Tubag. Aman. Ha? May na silang naan ninyong doha? Kana maglisod og ginawa. Kwarta? So, ingon ang Ginoo nga siya lang yun ang nasayod. Unya, ingon siya, wala siya giingon din ingon siya nga, paghimo natong mauswagon, inay maalaot. Minta nga, nga naman nga, murag, apiki yun. No? Apiki yun kita. No? Apiki.
Kay namanggoy gitudlo ang Ginoo nga wa po nato gi-apply. Di ba? Nagitudlo ang Ginoo oy para nga ma-obtain nato ni nga iya nga promise nga aron di ta pag ang gihimo sa Ginoo ta nato iyang plano nga mag-progress gyud ta. Kay ingon man pud siya. Di na gani kinahanglan nga unsa pa imong kanang grabe patay-patayon kani bitang pagpatay-patay sa imong lawas sa imong trabaho. Kanang trabaho na pinasyawa. Kay gusto mo sayawa bunugon kay ka para kanang inigtulog nimo kay gusto ta ka magampo. O di na ka kaampo kay gapitok-pitok. Pitok-pitok na lang kay kapoy kayo. Kunya umag ampo man nagsugod ra na pagkaugma ng amin kay pwede ra kapuya trabaho na siya wa. Kinahanglan nga mag-relax sa gyud unta ta. No? Wala doot yung trabaho. Mura na no og gipito. Pero Anton may insomnia. Pero naragya po itay tambal ana. So, ngano man ingon ang Ginoo nga ang plano sa Ginoo nato aron ta magmauswagon inay maalaot paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy so naaman ta gipangpangandoy ngano bitaw nga magtrabaho kita ning kamot yun ta kay nata gipangandoy no nata gipangandoy and then naaman ko usa kanang kung mag-solve bitaw ka og problem tagaan man ka ang formula sa Ginoo Ginoo naman sa inyong maestra, sa maestra nato, tagaan man tag formula. Gawas kung di ta mosunod sa formula, gipasolve ta ko sa samtang katong fourth year ko, gipasolve ko sa among maestra. P6. Pataka jud ko butang-butang kay taas na kay ko karang solusyon dito sa blackboard. Kutob sa ako mahinumduman, hala sulat mga sulat yun kay ang ako una, magdali gyud ko kay mukanta pa kog amateur sa Limbatok. Na may amateur dito. So, sulat ingon ang maestra. Unya, sara man ang imong gibuhat na gano'n, insakto na. Ikaw tanawa, ma'am, kay ikaw magi maestra, mao na akong sulat dire kay ako ni pakurikari mo. O wrong, di, mao na diha. Mao na problema. Pero mao ra na ako nakabasa sulat-sulat. Yeah. Wrong man eh. Mao na ang wrong atong utrohon. Na ato utrohon para nga makurik na. Unsa day ma'am? Sobre maestra. Nana dala siya siyang hinimo. Tabi ato yung sundon ning formula ani kay libog naman ta ni dakan kay sinulat. Duha na gud ka blackboard. Napuno na isa ra ka linear question. Tungod kay nagpataka na lang kung butang-butang adto bisag wala na nasubay. Mao nang naapo diha ang pag-check sayop nga naman, na formula, wala na apil. Mao nang naanga ang formula gihatag sa Ginoo nato. Ato bang kung kalimtan. Kasi yung gitudlo nato, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Added? Tanawa, added. Sabot mo ko si added. Ina batuon kaminusan ka. No? Yarang idugang diri nato. Samne murag ako ramay nalipay. Sande katawa po no. Ay naon sa gyud mo. Murag duda ko wa may pamahaw. Ang ubang mga butang iyarang idugang man ka anang dugangan. No? Di ba kanang mag-fellowship gani may hinatag. Kanang wa pa nagkuan kanang kana hirit pa mo pero na obserbaran ba ninyo? Sagdako mo kaon sa inyong balay. Tagduha ka plato hurot ninyo. Pero ato mo kanang Jollibee, usar ka na nganong paigo jud ato no? Wa na gyud duga. Gusto ta ko duga bro. Lingi-lingi ta dayon. Paghuman, okay ra gyud. Pwede ra mo gawas ka nga naara gyud pud kay kalipay. Kay nakatimo-timo ra man gyud. Pero sa ato aperte ra tong kulanga mga katulo hungit ato hurot na. Murag ambot ahara to taman. Pero kanang kita mukhaon ito, murag okay ra gyud. Okay ra kaayo. So, ingon ang Ginoo, gitudloan ta niya nga unahon lang nato siya pagpangita. Unahon lang nato siya pagpangita, iyang gingharian, ubang mga butang atong gidesire nga nagapulki na tag-ayo,
Hantod nga di na takampo kay nagpitok-pitok na lang sa kabise. Kanang imong i-desire, iyara nang idugang. Kanindot kaayo na, no? Nindot kaayo na nga mao nga paagi, gihimo sa Ginoo. Kanang mingkag idugang. Ay dugang bakan mamaligya mo nahalinan mo daghan. Nya og mahalinan mo 280. Okay ra gyud na nimo wa ka nag paborot og sipon dito ka maligya kay gamay ra kay halin pero wala ta gipas mo. Naara giplastar ra gyud na sa Ginoo. Sunod. Ang kay kuan man ron kanang unsa ba ron Easter Sunday? Glorious hope. Natay buhing paglaom. Ang nakanindot ani mao ni nga unta ba ta pagkabalo na to ani challenge ta nga wow kanindot man gyud ay dito nya murag sayo pag abot sa Domingo pareha pag kanang maligo tag dagat ba. Maligo tag dagat. Tanawa di ba opay alas 6 na anak kita oy. Aman ta pa ingon ta sa dagat. We will go to the sea. Di ba sayo kayo ta? Inana po ba? Tanawa. Unsa giingon niya diha sa John chapter 14 verse 1 to 3 siya. Ingon siya, "Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions." Unya ingon siya, di ba ingon siya dito. Iya tang gisultian kay tinuod man siya. Kung dili pa ni tinuod, dili gud unta mo na ako sultian ni ini. Nga pagkayab niya sa langit, nag-andam siya og pinuy-anan alang kanato. Human siya andam mo balik na siya. Pasya ni balik pasya nung mag-andam. Wow, ninduta gud siguro kay murag duda ko nindut yung kay balay ni Edgar dito ba kay kano ba siya nagkuan serbisyo des kitang tanan. Nindot kay tag balay dito sa langit. Ngano man, tungod kay ang pag-alaga nato sa Ginoo dili man guni para gobyerno. Nga kung nahuman yung ka anang pila na ka tuig, 30, mo retire na ka, imong serbisyo. Si Bibi, hapit naman eh. Sa aran dahil na to, nga, mabaylo ta kay, total, namin panalangin sa Ginoo ihatag na to. So, ino na to nga sa langit ang binaryanay. So, dili daw magkaguol ang atong kasing-kasing. Salig tadi sa Ginoo. Unya, insi kay sa balay sa iyang amahan, adunay daghang puloy-anan, daghang lawak, balay pa gyud nga bulawan. Muna nga, kung masabtan na to ang mga katuyuan sa Ginoo, ang pag-arrange niya para sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, may baloan na to nga, ang Ginoo adunay gyud siya nindot nga plano para sa atong kinabuhi, pero kining yawa jud ako. Siya naguba ana. Kini yawa ani. Kini yawa jud. Mao dyan na naguba. Mao ni ang na inani na lang hinuunta. Dali ra kita mapadlaka. Dali ra kita may ubos. Inana ba? O gining sa ara sa Ginoo, mo ni ang pinakanindot nga saad. Kung karon nagdulong ang eleksyon, adunay daghan kay mga saad nga usabon nila ang tigbaw, unsa diha, unsa ilang ipanindot sa tigbaw. Aduna na siya kapakyasan. Posible nga dili na nila matuman, mamawi pa baya pud na. Mamawi pa oy. Kay pila ro ilang panghatag? Pila panghatagan? Dagko daw ro hinatagan oy. Dagko. Di ko maingon niyo, ayaw niyo dawatan. Dawatan ninyo. Hatag pun mugtayt sa ninyo. So, dagko, nga naman, tungod kay, doon na sila'y plano. Nga no, naghatag sila dagko, kay makaplastar sila, dihagad sila mamawi. So, wala tay, kuwan pa nga, walay project. Ibaligya, maguna to atong boto. Muna. Pero ang Ginoo, ang saad sa Ginoo, para kanato, balay nga bulawan, nga iyang papuyan, ihatag niya kanato sa diha nga magapabilin ta nga matinud-anon mo alagad nganha kaniya. Nindot kayo ang mga promise sa Ginoo para diha sa matag usa.
Kayo siya, pag human yun niyag andam, dili siya maglangan, mubalik siya, dayon. Hapit na yun ang Ginoo mubalik. Daga namang naminaw sa oras sa grasya. Moda, ug ingon pa diha sa awit, hangtod ang tanan masaksihan na. Hangtod daw ang tanan masaksihan na, mutuo sila sa dili, basta ang pulong sa Ginoo nagaabot diha sa ilang kasing-kasing o sa ilaha nga kinabuhi, mutuo siya sa dili, dawato niya sa dili, basta naabot na yun ang pulong sa Ginoo, ilaha na yun ang sala, o di sila mo alagad sa Ginoo. O ang pagkabanhaw ni Ginoo si Kristo, mo na naghatag ka nato og buhi nga paglaom. Mong gusto nako nga i-challenge diha sa matag usa ka nato karon. Padayon kita sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang ato ang mga sacrifices dili ni maadto sa uban, kundili para ra gyud ni sa atoa. Kay kanya-kanya gyud ta moatubang diha sa Ginoo. Wala naman kung tayo rason kay ingon siya kung naakas kaguol itugyan tanan nimong kabalaka kasi maatiman. Panahon nga wala kay kwarta, ingon pud ang Ginoo, ingon ang Ginoo nga, God will supply all our needs according to His riches in heaven. Sa panahon nga nagbalatian ka, ang Ginoo, maupod ang ingon pud ang Ginoo nga, ang pag-ampo nga inubaran sa dako pagtuo makaayo sa masakiton. Pa man ka paingon ana. Tanan naman kiplastar sa Ginoo. Di ba? Unya mingkag, mulayas ko. O ingon pud ang Ginoo, magauban ako kanimo bisag asa ka mo adto. Tanawon sa pagod kanindot ang Ginoo, bisag mulayas ka, ubanan ka niya. Wa man niingon direk, walay labot ang mulayas. Bisag asa ka mo adto, ako ang imong Dios nga magat uban ka nimo. So mulayas ka, ubanan ka sa Ginoo. Labi na gyud og mulayas ka sa lunang sa kasalanan. Maayong buntag kanatang tanan.